conviction are developed before the crisis. Ang conviction, may tabo, dili sa panahon nga anaa ka nag-atubang sa krisis. Kundili, ang conviction, ma-develop siya bisan sa wala pa'y krisis nga may tabo diha sa imong kinabuhi. Kay kung dito na ka maingon nga ma-develop ang imong conviction panahon sa krisis, di nakakasukol. Dapat sa wala pa ang krisis, na-develop na ang imuhang conviction. Daniel's friends had already determined whom they would serve. Pamalandungi kini na mga higala ni Daniel. Ang ilahang conviction nga nasayod na silang daan kung kinsay lang alagaran. Mo nang pag-atubang nila sa kalayo, sa hudno, sa atubangan sa hari, kabalo na sila kung kinsay lang alagaran. Kaysa diha pa nga wala patukura ang larawan aron simbahon sa mga tao sa Babylonia. Sila faithful sa Ginoo. Sila nagmatinud-anon sa Ginoo. Sila nag-alagad sa Ginoo. Mo nang pag-abot nga gi-order ang pagsimba sa mga larawan, miingon sila nga luwason mi sa Ginoo, mahal nga hari. O kung dili man may luwason sa Ginoo, timan ikini. Dili mi musimba og muyukbo sa imong larawan na gihimo. See? Naana sila'y desisyon, wala pa ang krisis. O kini siya ma-develop sa wala pa ang krisis. Kita, muabot ang panahon na hagiton ta sa pag-compromise sa kalibutan. Pero kung dito na ka mubarog, nga nag-atubang na ka sa krisis, posible dili ka makabarog. Dito na ka mo decide sa panahon nga nag-atubang na ka og temptation sa kinabuhi, posible dili ka makalikay o dili ka makabarog. Dapat sa wala pa ang krisis, naka-decision na ka. Nabisag, unsay mahitabo, dili og dili ko mulayo sa Ginoo. Dili og dili ko mo kompromiso. Ang lig-on nga mga pagtuo, prinsipyo ug pagtuo sa Ginoo, kinahanglan matukod sa dili pa moabot ang pagsulay o krisis. Tanawa ang Daniel chapter 1 verse 8 unsay gingon, apan si Daniel mihukom nga dili niya hugawan ang iyang kaugalingon sa mga lamiang pagkaon sa hari o sa bino nga giinom sa hari. Busa iyang gihangyo ang pangulo sa mga yunuko nga tugutan siya sa dili paghugaw sa iyang kaugalingon. Nag-decide na siya. Wala pa ang mao nga krisis. Sa diha nga naa pa lang siya sa palasyo, mingon na siya sa yunuko nga ayaw ko tagahi og pagkaon nga karne. Ayaw ko tagahi ilimnon nga mao ang bino. Kay nasayod siya unsa ang pagkaon na makapahimaya sa Ginoo nga iyang gialagaran. Hinungdan nga nakabarog siya kay balo siya kinsa iyang alagaran. Timan ikini. Ang a building's foundation is hidden beneath the ground, but it determines whether the structure survive a storm. Bisan pag nakatago kuno ang pundasyon sa building, apan kung imong lantawon ang struktura mibalaan nimo kun ang maong structure, makabarog ba siya panahon sa unos? Makasurvive, makalahutay ba siya panahon sa unos? See? Kung magtanaw kag balay, o niya, kabalo ka nga, nakaturok siya, or gilubong yun siya, ang iyang pundasyon. Pero may balaan mo kung makalahutay ba na sa unos, panahon unya sa hangin, gano man. Kung ang maong nga structure kay guba-guba, bisan pag nakalubong na ang iyang mga haligi sa ilalom sa yuta, sigurado bunggag lang kaya po na siya. Ha? Spiritual convictions are the foundation of Christian courage. Mauna nga timan-an nato kini. Kung gusto ka nga makabaton og espirituhanong conviction,
makita kini sa imuhang unsa man sa imong kaisog ingon na Kristohanon. Kung kaya ba nimong mubarog panahon sa tentasyon, panahon sa unos, panahon sa mga pagsulay. Musahagiton mo na ako, himua ang desisyon nga mutuman sa Dios sa wala pa ang krisis. Kay kung dito na ka magdesisyon nga mutuman ka sa Ginoo nga naa na ay krisis, posible dili ka makabalibad sa krisis nga imong giatubang. Desisyon ni daan samtang wala pa ang krisis. Samtang wala pa ay temptation, mag-decide ka na mag-alagad sa Ginoo. Just like Joseph. No? Si Joseph the Dreamer, kay kung si Joseph the Dreamer, wala pa siya nag-decide sa panahon nga wala pa ang temptation, posible na tintal na siya sa asawa ni Potiphar. Pero tungod kay nag-decide siya, hinungdan nga pag-atubang sa asawa ni Potiphar, pag-tintal kanya, maingon siya, dili ako makahimo sa pagpakasala, batok sa akong Dios, ug dayon dagan. Hinungdan nga na gunitan ang iyang kaputi o gi-report sa iyang asawa, sa asawa ni Potiphar, ngadto sa iyang bana nga si Potiphar, ug ingnan nga ang imong sulugoon nga gibutang diri sa balay nga gisalikan nga mao ang Hudiyo, gi-attempt ko sa paglugos. Hinungdan suko kay si Potiphar ug iyang gibilanggo si Joseph uban sa magtatagay sa hari o katong tigluto og pan sa hari og lain-lain na mapiniriso dito sa ilalom sa yuta sa Ehipto nga ilahang bilangguan. For 2 years nabilanggo siya sa sala nga wa niya gihimo. Pero nagreklamo ba si Joseph? Wala. Kay kahibalo siya nga iya katong gihimo aron pasidunggan ang Ginoo. Usahay, dili ta makabarog at ubangan sa Ginoo tungod kay mahadlok ta. Ug kana nga kahadlok, usahay mulabaw sa imong pagtuo sa Ginoo.